Kasagaran sa mangumpisal, labi na ginang dugay na kayong wa kakumpisal, nga dagko kay sala, inighumag kumpisal, muluag ang dughan, nga mura silag malipay nga nakakumpisal. Kakuan mo ana, nakasinati mo ana. Pero kanang nagsigi na lagbalik-balik og kumpisal, labi nagkada simana mo kumpisal gyud or kada buwan, usahay murag wa nay gibati, mura na lang og mechanical ana, magdali-dali og kumpisal, usahay bitaron pang pari ngadtos daplin kay before sa misa kay mo kumpisal gid siya kay dili siya kakalawat niya. Ang last niyang confession 3 days ago ana, lain na sang 3 days, bitaro na sa niyang pare, kay iya na sang kumpisalan, mura na lagway gibati. Nga naman, kay ang iyang pagkumpisal, dili naman bunga sa pagbasol, bunga naman sa iyang standard, nga ang kumpisal, iya na lang gihimo nga murag sabon, nga ihuga sa kamot before mukaon, or murag alcohol nga ihuga sa kamot before mudawat sa communion. Sige na lagbalik-balik. Ang makalipay gid ay mga igsuon, kana di ay makailata nga kita dakog sa mao na nga niingon si Kristo, ang katong nakautang og 500 versus sa nakautang og 50, gipapas ang ilang utang, kinsa may mas mahigugma sa nagpapas sa ilang utang. Ingon kadtong dakog utang, kinsa may dakog utang nila, ang nakautang og 500 o nakautang og 50? Husga, sayop mo. Ang dakog utang nila kadtong dakog kalipay. Kay katong nakautang og 500, basig milyonaryo to, gamay kay niyang 500, di ba? Nya katong 50, basig kargador to, porting dakua ng 50 papaso na, di ba? Pero ang 500 papason, unya ikaw milyonaryo ka, mura ra nag-abog. Pero 50 pesos para sa kargador or mangandila, niya papaso ng utanga, mura na nagtuas langit. Ang importante lagi, kinsay miila nga ang akong utang dako kayo. Lingiyay mong tupad, inadako kag utang sa Ginoo. Mangutan ako no be, inadako ba kag utang sa Ginoo? Naarabatay batasan na murag usahay mo claim pa ta na ang Ginoo pay utangan nato. Basulon pa natong Ginoo. Ako Ginoo ga tinarong jud ko, ga sige jud ko buhat sa imong sugo, sige kog simba, sige kog rosaryo, nganong gihatag maninimo nakong problemaha. Ginoo pay utangan. Nganong gitagaan man ko nimog sakit, naanon dihay way simba-simba, naanon dihay way hunong-hunong anang ilang pangabit, kanang ilang sugal, kanang ilang inom, nganong wa may sakit. Ako no na cancer manoon ko nga nagamping man ta ko sa kong lawas, wa man ta ko'y gipasakitan. Ginoo pay utangan. Hilas. Naanon dihay gasigig pangurakot anang flood control, dato naman kaayo, ako noong nagtinarong, pobre naman noong kaayo. Ginoo na no'y utangan noon. Yang Ginoo dahil mo'y naghatag ng ilang kwarta sa flood control. Ambot lang. Oy, ingon ana ta usahay. Ngano man ko Ginoo nga nakainahan man ko ingon ani nga batig naong, nabati nun akong naong. Ang Ginoo na no'y utangan. Mao man ko mataw dito sa Europe, dito sa Amerika, tagas ta kog ilong, ang ilong nako piyanga kayo. Putot hinon kay kostanan, wa ko kaamahan og taas, naliwat man ko ning putot na kong amahan. Ginoo pay utangan.
Koy mga igsoon, kitang tanan dako kay tag-utang sa Ginoo. Ang tanan nga atong gigamit nga maayo matag adlaw nga wa ta magbayad, isipon unta na nato nga utang nato sa Ginoo, sama aning hangin nga atong gihanggap. Ug ang ato sang ilong bakba nga mo'y mo ginhawa, ang ato sad nga baga nga mo'y mo process sa oxygen nga amo ba na sa atong lawas, kana pa lang naadaan kada adlaw og pabayran nas Ginoo bisag tagwan sintabos lang kada nato ginhawa, pagkadakua kan atog bayronon. Wa ginay bayad, way bayad. Kana lang imong mata nga nagsigi kag tan-aw, sulay rago na imong matag maguba. Ako kaning akong glasses na usab na manggrado ani, nagpakuan ko dito, nagpabag-o ko, 29,000 ang nabayran para lang mo tin-aw karon hanap man di na ko kaklaro sa inyong mga ilong, maklaro lang. Akong pabutangan dito kay ang karaan man ang katong bag-o nagguba man, natangtang man, sige magkahog ang lens. So akong pailisan karon 29,000 para lang na makakita og tarong-tarong. Nya kung kada adlaw ako nang kwentahon nga nagtagaan ko sa Ginoo, way bayad-bayad, kadakua ka natog bayronon. Di ba? Hala, i-apil na lang ng imong blood circulation, kada tuyok ana, 1 centavo, kada tuyok ba? Gikas imong ngaris imong tiil, kada tuyok. Pagkadakuan imong bayronon. Nya kaning makatingog pa ko, na may daghan diya, di nakatingog, magsilak. Kaning tingog, gasa naman sad ni. Nya kada tingog nako, maora ba ni hinungdan nga, makakulikta kita. Pagkadakuan. Gahapon, gipatoko gahapon. Ubay-ubay yung nakulikta. Kay Tokman, portindaghan ng akong audience, mga kuan ko na to sila, mga LGU nga mga accountant sa Visayas. Duha ka grupo. Ang unang grupo dito sa waterfront, mga 3,000 bato kapin o 4,000 bato kapin sila dito. Tingdaghana. Pumana kong tok, ibalhin ko nga rin sa IC3, 7,000 na sad ko nung tukapin, perting tao. Sige kong tok dito, ingon ko, pila kay kuliktaan nilo na yan. Ganing, kanang tingog nga akong gigamit, siging wali, wa man ko pabayraan is Ginoo, ako pa'y bayran. Nya, di na nako ilhon nga utang na nako sa Ginoo, ug dili man utang sa kwarta, utang kabubuton. Di ba? Nya, yano kay tang mo gamit sa atong tingog balikas, yano kay tang mo gamit sa atong tingog pamakak, pangilad, hangtod na lang nga mangilad ta ang mga kwartas nasod, dagko na kay kuhaon, gamit anang tingog nga hinatag sa Ginoo, wa gyoy uwaw, wa gyoy utang kabubuton. Atong mga politicians, puiralas mga maayo, kusog kaing mangilad, harap-harapan mo, sulti nga muragyog way bukog ang dila sa pagpamakak. Muragyog nga ko, gamito na nilang ilang tingog, may kay murason-rason, pero bisag klaro na gyud kaayong porte nilang pangurakot, muragyod silang tarong kaayo. Muna, si San Pablo ni advice ni Timoteo diri sa atong unang pagbasa, paningkamot nga sa imong pagkabatanon mahimo kang modelo sa pagtuo, sa paghigugma, sa pagka mapasayloon og labaw tanan, sa pagkaputli og kinabuhi. Nilingya imong tupad ina putli imong kinabuhi, ina limpyo kag kinabuhi. Kay mao kuno nay makaluwas nato. Nya unsao man pagputli atong kinabuhi, matud pa diri sa atong unang pagbasa, hagui gyud, higugmaa gyud ang maayong balita, ang pulong sa Ginoo. Mao gid nay atong sintrohon, kay kun pulong lang sa tao maglibog na ta.
Maglibog ta kaning ato mga modelo bisan dinhi sa simbahan, maglibog ta na iisulti ang simbahan nga usahay maka-question ta. Bisan kaning akong gisulti maka-question mo usahay. Nya unsaon man nato pag-verify nga sakto ning gisulti sa simbahan, sakto ning gisulti sa atong congressman, nganing atong senador, kining atong presidente. Unsaon nato pagkahibaw nga sakto? Atong i-verify kung nahaom ba sa pulong sa Ginoo. Way laing basihanan. Kanang imong pagpakulor sa imong buhok, nahaom ba na as pulong sa Ginoo? Kanang imong pagkiskis anang imong kilay o pagbadlis ana, nahaom ba na as pulong sa Ginoo? Kanang imong pagpaputi anang imong naong, pagsumpay anang imong pilok, nahaom ba na as pulong sa Ginoo? Tubag. Kamo na dito tubag. Kanang pagsigi nimog inom anang pills, siging gamit anang kondom, kanang inyong pagsigig puyo-puyo way kasal. Nanamoy mga anak, wa lang gyapoy kasal. Kanang pagkabit-kabit, kanang pagkita-kita sa mga manag-uyab, siging tinukhangay, nahaom ba nas pulong sa Ginoo? Kanang inyong siging sugal, sugal anang manok, sugal anang kaka, sugal anang scatter, sugal anang tungit, sugal anang unsa nilay mga sugal, kasino, waldas anang kwarta, inom to the max. Nahaom pa ba nas pulong sa Ginoo? Kana i-verify na. Kay ari lang ka maminaw sa tao og pabor na siya nimo, mo pabor man gina siya nimo. Karon gailis na sag speaker dito sa Kongreso. Ni-resign ang sikat kay natong speaker. Ambot nganong ni-resign, wa sa kukibaw. Pero kinsa man say gipili. Na. Maminaw ka na sa pulong sa Ginoo, ang kanang giilis karon. Maminaw ka na sa pulong sa katawhan nga tinuod nga nangandoy og kausaban. Ambot lang. Wait and see. Karong 21, karong Domingo na dakong rally dinhi sa nasod, lain-laing lugar dinhi sa Cebu, Manila, dako kayo hangtod ngadto sa laing mga nasod. Protesta against sa corruption. Pagkanindot anang maong rally, peaceful, legal gathering, protest against corruption sa atong nasod. Kay bisan ang mga leaders o ang pinaka-leader sa South Korea may cancel sa atong utang unta dito, mga 28 billion ba to, gi-cancel kay matod pa niya, there is massive corruption sa Pilipinas. Din alang ta magpautang diha. Usa kay naagyoy massive corruption. Ang iya lang gipanagan-an mawaldas niya ning atong kwarta. O kuha na gina tagalaing nasod na. Wa nay pakialam dinhi sa ato og unsay atong kahimtang, pero ang iyang gitan-aw og ibukbo kuning kwarta na mo diri 28 billion basin unyag maapil ni aning murag baha sa corruption, massive corruption. Naa na sa social media, dili ni akong pulong na sige kog tan-aw na lain-lain na side, naagyod di-cancel ang atong utang unta. Ngano man na klaro na kayo ang corruption sa atong nasod, pero naay mga leaders nato murag yug wa mangurakot, tarong kay mutabi. Muingon pa yun, dili ko mutugot nga magpadayon kining pagwalda sa atong kwarta kay ato ning gihaguan gikan sa mga taxpayers. Di ko musugot nga nay usa ka piso nga mawagtang ngadto sa binuang. Kay yung ingnon. Kayo yung silian suwait. Ay ingon ana man tabi sa ako saya buangon sa hala matod pang San Pablo sa unang pagbasa, verifya sa pulong sa Ginoo, verifya sa mata sa Ginoo og putli pabakang. Muna sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag na unsa may atong kanunay ilhon, pagkadako gidi ay
sa mga buhat sa Ginoo sa akong kinabuhi. Pagkagamay sa akong gibuhat nga maayo para sa akong isig katawo. Dako kay ko gidawat sa Ginoo, gamay kay ko gihatag para sa akong isig katawo. Nya ang gusto ra baon tas Ginoo, ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Ialagad ang tanan ngadtos mga nanginahanglan. Dili nimo tigumon ang tanan kaning akong gihatag nimong bahandi, makita og dili makita, material og spiritual wealth, ayaw ni gamitas imong kaugalingon kung dili ihatag ni tanan. Mao na kining ato dinhi mga slots, mao ni usas ka paagi nga makahatag mog tanan. Nigilingay imong tupad, inapila ka slot imong paliton karong simanaha. Ano ba pangutan-a ba inapila ka slot ang imong paliton karong simanaha. Kay karong simanaha nakadawat man gyud ka grasyas Ginoo. Tutok ra ba lang mo nako. Nganong mamong isog naman kay mog naong nagtan-aw nako. Wa di mo kadawat is Ginoo di ay. Nya pila may inyong palitong slot para sa Ginoo. Magsigi gi kagunahon ang akong anak, ang akong bana, ang akong anak. Daghan kay kagunahon imong kaugalingon. Wa kay kalainan aning ni ang nangurakot sa flood control. Wa kay kalainan aning nangurakot sa PhilHealth, kaning nangurakot sa atong mga kwarta sa nasod nga lain-lain lang. Di ba? Gipamutang anang mga unprogrammed projects unya nangawa ra murarag balding busluton ng ilang unprogrammed project na wagtang ang kwarta way masubay. Wa kay kalainan ana. Pero imo nang ipalit og slot, daghan kay nagkapuslanan. Di ba? Unsa man nahaom ba ni sa sugo sa Ginoo kining atong slot? Nahaom wa? Ana mayo kay ditubag mo nga nahaom. Sige, ako na mong reportan na ang atong slot sa atong grace or God's reward and complete elation, 57,193 na ang atong halin, na pay 642,807 ka slots nga available. Sige lang kitag palit ani ha. Tag 100 pesos per slot. Unya naani 70 slot challenge nga tag 7,189 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, 20,179 na ang atong halin, na pay 79,821 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Hangyo ko ninyo siguruan ig paspas og baligya ning atong PPSC kay daghan kay tag bayronon karon sa ato dinhing gipanghimo nga mga priorities. Pag-atop anang ato dihang kumbento, katulang pag-uwan, 14 planggana na gamit namo dito sa taas. Nahutdan gumis planggana. Maglisod na kong agi sa hawanan, kaya plangganan, lagi pamutang, ipatigin daghanan ng gawas, yung mga agas to the max, no? Karon ato pang gisugod ang atong kusina, o ang kana dihang koneksyon sa kusina, kay maghimo tag bag-ong dining hall, katong atong grahian, kay ato naman ang bag-uhan og atop i-convert na nag-dining hall. Kay ang ato rong bag-ong ang ato rong kasamtangan nga temporary nga dining hall kato mga atong salasala dito sa kumbento nga maghuot in town ta dito. So maghimo tag dako-dako diha anang grahian nya mo irog sa ta diri skilled para himuon atong dako-dako nga parkingan sa atong mga sakyanan haron mapurma-purma ta diha. So dako-dako gid ta og himuonon karon. Nya human mo atop na sad ta dito, gisugdan naman nag-atop diha atong kusina o kanang himuonon atong dining hall. Atop na sad ta dito atong luyo katong atong murag the only social hall nato nga busluton sad kaayo nga ato sa to ditong kana ganing atupan og tarong katong CWL. Nya human dito aron magamit-gamit na daga na tangaris babaw. Ingon sila ako mga kauban, padir ato nang paatupan ang babaw nako ayaw. Unahan ng social hall dito kay daghan kay mo gamit diha.
Kita dito, jutay raman tanto as babaw ng atog, lihay-lihay lang ta nang to, kamao man tang mulihay, kay di man kay tadaghan. Ang kari di magdasok diri og mag-uwan diri aring CWL, di kakalihay, kay mubaha gyud. Ana, no? Ingon ana atong kahimtang mo nang palit in taon mog slot, oy, ay mo paglangay-langay. PPSC lang. 100 raman gunigon. Ug wa kay kapalit unsa gyud buhaton? Kusga. Pangawat, no, pangawat. Og wa kay ikapalit karon, wa kay kwarta pangawat. Nya kisa may imong kawatan, ang imong kaugalingon. Ang imong kaugalingon mo ikawati, ayaw nang imong isig katao. Nya unsa may imong kawaton sa imong kaugalingon, kanang imong snacks, imong pliti, ana, ilakaw na lang kanang imong bisyo, kanang red horse, kanang sigarilyo, kawata na, kawata. Ana, ayaw na lang na sila i-enjoy kanang mga snacks, kanang imong para pa brown anang imong pablan-blan, anang imong buhok kanang pamparlor ba. Bahal ang lagbati kag naong aning tuiga karon. Pabati lang sa naong karong tuiga. Basta lang munindot ang atong parokya. Kana kanindot ana ano? Nindot kana kawati ng imong naong. Naong sa nimo nga niblan wa mangyapon mausab kayo. Onya, katong atong lingkuranan, kani atong lingkuranan, anang daghantag reparonon, ako na ning gipa-check up ang mo repair ani, mo average siguro ta ani og gasto kada repair o di sad mo minus tingay 10,000 kada lingkuranan, average. Onya, ang atong i-additional katong nailers, upat man to kabuk nailers, tag 42,000. Yang katong mga fuse dito 55,000. Sa atong nailers nanay duha nga ni pledge, duha na lay bakante. Oh, wow. Ang dito sa Loyo 12 man to fuse tag 55,000, naa na say duha nga ni pledge, napo na lang mo ikuwang. Pakpakan na to. So duha ka 42,000 na lang wa pay ni pledge og napo ka 55,000. Hinaut unta na say mo pledge ani. Sus kanindot. Awagin mo nindot Kaysa magsigitag sa gubang anang flood control, anang korupsyon, dinhi sa atong kaugalingong parokya, sugda nato ang pagpaambit, dili ang pagpangurakot. Sugda nato dinhi ang pagpasayloay, dili pagdinumtanay. Sugda nato dinhi ang pagpaubos, dili ang pagkamapahitason. Og labaw tanan, sugda nato dinhi ang kaputli, dili ang kapagkamakasasala.